Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlaw ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhonon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana na igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhonon nalangan pag-abot busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabii nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanhonon, dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kamig jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo ug kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan ug palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhonon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila, Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhonon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos na Hesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Unsay hinungdan nga wa kasud ang 5 ka dalaga? Tungod kay wa na sila'y suga. Wa na magsiga ang ilang suga. Yang anong wa naman magsiga? Kay nahutdan sa lana. Wala pa may electricity sa una. Lana man to ilang gamiton. Yang anong nahutdan mas lana? Kay nalangan og abot ang pamanhonon. Imbis mo abot unta tog alas 7 gabi kay mao na toy ilang ting panihapon og ting kasal ning abot man hinuog alas 12 gabi. Unya nahimo silang danghag tungod kay wa sila magdaog igdudugang nga lana. Nganong wa man sila magda tungod kay ang ilang hunahuna nga kutob ra ni alas 12 labing dugay ang kasal. So nagdala sa sila kutob alas 12. Ang wa nila mapanagan nga gikan sa alas 12 ngadto kutob alas 5 buntag, ngit-ngit pa na. Ngit-ngit pa ba? Hayag na din na, ika alas 4 kadlaw. Ngit-ngit pa we. So magdagan ikag suga, siguro nga makatabang na nga di ka mangit-ngitan. So nahuna agid asa kutob ang kangit-ngit. Nya mao to edad og panagan og suga ang kangit-ngit. Nya kay sila ila ra man gibana-bana. Mahuma naman ni alas 10, alas 11, makauli pata sa ato. Sobra na kay ning lanaha oy. Nya do na may mga gitawag og unexpected happenings.
Ambot nga nung nalangan tong pamanhonon basin og ningadto pa to siyang kabit na namilit pa to dito once and for all magminyo naman gyud ko ato na lang gining hunongon atong relasyon kay nakapili naman kong babae nagkuan pa to dito sentimental nag-am-am pa to siya mao tingali tong nalit no. So unsa may relasyon ani sa atong pagtuo nga sa atong commitment sa Ginoo pananglitan isip banag asawa ang inyong commitment sa Ginoo siguro agyod nga anda mo hangtod sa pagkatapos anang maong commitment, di ba? Asa man nakutob inyong commitment isip banag asawa hangtod sa kamatayon. Nya haron makaabot kas kamatayon, imo sang panaganan ang gitawag og kasakit og kalipay, kahamugaway og kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas. Kay di ka managanaan di ka kaabot sa kamatayon, mo give up ka. Muna si Monica, wa gyud mo give up bisan pas tanang kasakit nga kada adlaw mag-agas iyang luha para sa iyang bana ug para sa iyang anak nga portig yung buanguna si Agustin. Wa siya mo gamit og kasuko, wa siya mo gamit og pagbuwag or pagbiya. Ang iyang gigamit hilak og ampo. Ngano man? Mao man toy Dios nun. Mao man toy makawagtang sa kangit-ngit. Ang sala kangit-ngit man na. Nya unsaon nimo pagbuntog ang sala? Pinaaging laing sala. Apor tingit-ngitan. Di ba? Nya kamo, huwag kamo pa dito sa side ni Monica. Mo give up dili. Ha? Tutok mo muna ako. Karong panahon na, so kasagaran sa mga gipangkasal, mga bakakon. May kay arte-arte dire. Sweet pa kay tan-awon anang ilang promise diha nga isulob kining sing-sing timaan. Ana ba? Ginunitay pas kamot kunuhay na sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug kapitos, sa sakit ug sa maing panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Kaay gyud pakungon sa mga nya dito gamay lang mga problema, gamay lang mga kuan, matamparusan lang ka usas bana, biya dayon. Hay naman tong sa kasakit ug sa kalipay. No? Makapangabit lang ka usang asawa, kulatahon dayos bana. Hay naman daytong sa kasakit ug sa kalipay. Di ba? Mo na kamong dili ka sustenir ani, balhin mo laing commitment. Ay mo pagminyo. Ngiluhan ka ni, ngiluhan ay di ko ganahan na. Ay pagminyo. Na. Karon pari sa ko, nagpari ko ako magminyo. Unsa man say akong atubangonon. Mao gihapon ang paghigugma ani mga parishioners. Daghan kay mga buangon. Unayon paglibak ang pari, may ra ba untag dako ihog kolekta, hapit ra ba din mo hog kolekta, nya kusog pa kay bang libak. Mo. Dawaton. Aya apil sa ning ari sa akong kaubang mga pari ang tusonon sa gayo kay sinahay to the max pod. Ana sa maduolas obispo ani. Ana. Nya rason ba na mamayon ko biya us pagkapari ay may pagbagbinyo. Nasa mga minyo, may pag nagpari, may pag nagmadri. So, watay pagaunuhan ay. Ang nindot gidi ay tanawa lagi asa kutob ng imong commitment. Nya pangandami na. Mauto pa ni Kristo magtukod gani kag tore, bana-bana agyud pilay magasto gikan pagsugod nimo hangtod mahuman. Kay basig kutob ra ka nakahimos pundasyon. Nya wa ka kapabarog katawan kas imong silingan. Muna budgeta gyud maayo. Ako sa akong pagkapari, hangtod gyud ni kamatay. Ana, wa nagihikapay.
Ay, asawa de, kamong minyo sad, gikas inyong pagkasal, hangtod mo mamatay, kinahanglan gyud mo maghikapay. Mo na inyong role. Malagwa na ilami. Banda ba ninyo, ingon na dapat hilas na kaayo kay sus, tag 70 na kapin na mong edad. Rason din na, nga 70 na kapin yung edad, di na mo maghikapay. Hikap yun. Ano? Nya, inaana mo. Tubag. Ang anaw, ay wagi tubag-tubag. Ay naman, pulos tingin mo din dalaga ulit tao. Wala na mo niya. Ang ikaduha nga gibantayan sa maalamon ng mga dalaga, dito sila nakasintro sa pamanhunon, dili sa ilang kaugalingon. Unsa may ilang gihimo nga kinahanglan gyud kanunay kung mangandam unsay gikinahanglan sa pamanhunon. Nya unsa may gikinahanglan sa pamanhunon? Kahayan. Kay inigkasal nila dito guway magtamwag sa suga, ngit-ngit. So nagandam sila para sa pamanhunon. Nya haron gyud maandam gyud kanunay ilang gitan-aw nga anytime hindi humas kasal ug moingon yang pamanhunon, tamwagi gyapon ko kay magparty pa mi. Ana, ang ilang gusto nga ug unsay idiman sa pamanhunon that night naa sila nga magtamwag, maghayag sa suga, dili lang para sa ilang kaugalingon. Ngayon humas kasal mamiya ra man sad mi, dili nga ana. Ang ila basin di ay ug moingon day ang pamanhunon, ayaw sa mong panguli ha, padayon sa mong tamwag dire sa suga kay naa patay isumpay nga kalihukan. O di, andam sila kanunay. Bisag magbuntagay pa. Kaya nga naman, makigunong sila sa pamanhunon. Kamu, andam ba mong makigunong ni Kristo? Andam? Mama mo iklarong tubag. Kung may ingos Kristo, magpakamatay ta ha. Palansang tantanan sa krus. Andam mo? Andam, dili. Oy, mao na ningos Kristo, why makaari ka nako og mahimong akong tinunan kung dili niya kalimtan ang iyang kaugalingon, pas-anon ang iyang krus og mosunod kanako. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, miingon gid siya diri, mga buutan naman mo, pero pahinumduman gid ta mo nga ang inyong misyon mao gyud ang pagkabalaan, ang pagsalikway sa tanang sala, bisan pag ginagmayng sala. Kaya nga naman, babag man na siya sa atong pagkahiusa sa atong Ginoo. Nya kung mahiusa ta sa atong Ginoo, unsa may mahitabo? Naa dayon ang kalipay. Mahimutang buutan nga tao. O ang buutan nga tao, mao'y tinuod nga malipayon. Muna sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, unsa to? Unsa to? Magsadya ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Wa gilaing kalipay nato ang Ginoo ra gyud. Nya kanus-an na mahitabo kung kita mosunod gyud ta niya, makig-unong ta niya diha sa tinuod nga commitment isip mga followers. Muna manimba ganita dinhi siguro agyon nga kining inyong simba dinhi dili ni simba-simba, pakig-unong ginis Ginoo. So idiguli nga tos inyong balay tuwa dito daghang kay mga yawa musugat nimo, unsa man magpatakod ka sa yawa o dili? Ayaw, sila'y patakdi. Sama ni Monica, wa siya matakdis kayawanon siyang bana o ni Agustin. Siya na hinoy na nakod nga to kay naagod ni mong kahayag. Kinsa ba di matakdan? Ang kahayag o ang kangitngit? Inigsiga sa suga, kinsa may mabuntog? Ang suga o ang kangitngit? Husga. Ang kangitngit. Manyaron ko ng imong bana nakasa, nya ikaw wa ka kasa, magpatakod ka dili. Wa na siya mahigugman nimo, unsa man? Mupadayon kag higugman niya dili. Ayun ani niya no, padayon. Bakakon mo dagko. Kung
congratulations kung mo padayon mo. Kana mo saktong commitment. Unyagwa na manimba, mo padayon kong misa. Padayon. Unyagwa na kolekta, mo misa pa ko. Di na ko. Kita padayon, misa ba laga ko ra usan. Kay para pag-ampo man para ninyo. Pero mas nindot gid noon nga magmisa ta nya muhug pag mo kolekta, palit pag mo og slot para kapilid ha. No. Karon dako naman kita halin ay. 4,504 na ang atong halin ka slots. Oh. Nindot kayo. Dag 1,000 nahalina na ta. Pero karon sa pagkubra nako didto, balibaran man ko sa kuana, di na kuno nako madawat ang manigram. So tulo na ron kabuok padala nga agency nga di nako pwede mo claim. Ang Zoom, ang Western Union, karon bago ang Manigram. Mo na ingna inyo mga amigo amiga og mo donate kay sila nya dili mahatag sa aning Palawan, email, iditso na lag butang to sa atong bank account kay ang kalibutan kung mo give up lagi na ay limit ba butangan tag limit ana over na kuno ko sa allowable limit sa pagsigi claim gatuo tingis lagi so din ako sa kong bulsa ana di man sad sila kasabot kay di man sad sila o man sad sila musimba dinhi ilam sa tong palisi respetuan na nato na diri na las bangko isod haguin na lang yung transfer. Ito, aron padayon kita sa atong pagpalit ani mga slot. O kini muagi tag pag-antos. Antos po ko dito linya, claim anang Palawan, anang email. O niya inigabo to. Pader, dili man ni ma-claim. Balik sa diri blam tan-aw na sa dihang maayo sa cellphone nganong di ma-claim. Antosan talag gini. Nga naman, ato maning commitment para mani sa kaayuhan sa tanan. Atong antusan. Nya kamo mo antos mo kuyog nako. Oh, sige, donate yun ko to mahimo. Ay pag hunong-hunong diagpalit. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, sang pito nato karon si Kristo ang manluluwas kalibutan nga maoy naghatag kanato sa tanang butang uban pinaagi ni Santa Monica moingon kita kaluy kami Ginoo Kaluy kami Ginoo nga ang namunuan sa atong simbahan maalamon sa paghimo og mga lagda para sa kaluwasan sa tanan magampo kita sa Ginoo Kaluy kami Ginoo nga ang mga namunuan sa atong nasod maningkamot sa pagkabot sa tiunay nga kalinaw o kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios Teopilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, makakita na sa kahayag sa panagway ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami, Ginoo. O Amahan, mahigugmaon ug maluluyong Dios, patalinghugi ang among pagampo, nga among gituboy, diha sa pangama ni Santa Monica, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.